Gitabang dayon sa iyang mga kauban sa Land Transportation Office Region 9 ang naangol nga LTO enforcer human nabanggaan og motorsiklo sa Pagadian City Huwebes sa buntag, Setyembre 11 ning tuiga. Gingong nabali ang wala nga tiil sa enforcer nga giilang si Omar Kasim Purong. Makita sa video nga miyaka sa kalsada ang nakabangga nga batan-ong rider. Gidakop dayon sa taga-LTO ang responsable nga wala pa masayri ang ngalan. Subay sa report, nagpahigayon og road safety operation ang taga-LTO 9 at tubangan sa usa ka mall sa Pagadian City diyang nahitabo ang insidente. Sumala sa mga nakakita sa panghitabo, dunay angkas ang rider nga batan-unsab. Diyang gipahunong sila sa mga enforcer, wala sila mihunong ug misutoy hinuon kining padagan sa motor aron mosibat. Mao nga nabanggaan na hinuon niini ang mihara nga enforcer nga si Purong. Kusog ang dagan sa rider niadtong tungura. Daling gidala sa sa hospital sa Barangay San Pedro sa Pagadian ang naangol nga LTO enforcer nga ana sa luwas nga kahimtang. Gingong daghag violation ang nakabangga nga rider. Nakakustodiyan na sa Pagadian City Police Station ang responsable samtang nagpadayon ang investigasyon. Pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga mosunod sa gipatuman nga balaod trapiko aron malikayan ang susamang insidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.